Sa tuitubag nato sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo gamhan ng Dios. Nindot kayo ni nga kanta, famous nga kanta kanang how lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God. Lingi ay mong tupad ing na ganahan kang mopuyo didto. Daghan kay wa mulingi na pagunay giingon aning kantaha nga palabihon nako ang pagpuyo og usa ka adlaw sa imong tugkaran kaysa libuan ka tuig nga wa diha sa imong balay or sa laing dapit. Portig yung nindota aning balay sa Ginoo tungod kay didto wala nay kasakit, wala nay kaguol, o wala nay kamatayon. Nan kana kanang kasakit, mga problema, mga sakit, kamatayon, wala na dito. Unsa may tuwa kanunay? Paghigugmaay, kalinaw, kalipay, katagbawan, unya libre ang tanan, wa nay bayronon, wa nay bayronon nga mga tubig, nga SSS, uban pa mga pensyon, mga utang, wag tang na dito. Asa man ta mangitag lugar din his kalibutan na wa gyoy problema. Asa man? Naa sementeryo. Kanang nagpuyo sa sementeryo, wa na nay bayronon, wa na sila'y mga utang, wa na ginatanan. Og maunay dinhis kalibutan ang simbolo sa tinuod nga puloy-anan nga permanente, wa nay problema na sementeryo. Ang kuwang lang diha sementeryo kay wa nay kinabuhi, wa na say kahayag. Mura ginay kuwang pero stable kay na sila. Nya karon unsaon man nato nga makasud ta didto sa puloy-anan nga portig yung ninduta ang balay sa Ginoo, magsunod sa tas balaod sa Ginoo, dili sa balaod sa tao. Muna dinhi sa atong ebanghelyo si Kristo nagkasumpaki og ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Parisiyo, ngano man kay si Kristo wa mosunod sa balaod nga gipatuman sa mga tao. Ang iyang gisunod ang balaod sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad ikaduhang lingi. Ing naasa imong ganahan, balaod sa Ginoo o sa tao? Di ba? Kanang inig colors buhok, kinsa mo nang balaod? Kanang imong kiskisan imong kilay kinsa nang balaod? Kanang mupalit kag slat kinsa nang balaod? Ginoo. Kanang maningil kas utang kinsa nang balaod? Kanang mangural kas imong balay apil ng agianan sa imong silingan imong kuralon kinsa nang balaod? Tao. Kanang manghatag kag yuta nga di jud ka mangayog bayad kinsa nang balaod? Hay mainyong gituman ana. Klaro kayo sa tao. Mauna ang matud pa ni Kristo, ang pagtuman sa balaod sa Ginoo nagkahulugan og pagdumot aning mga buhat or mga pagtulunan nga tawhanon. Ang term nato nga gigamit ani nga balaod sa Ginoo gitawag nato ng mga moral laws. Ang sa tao legal laws. Legal ba? Ngunang uban nato maingon dayon, Father, minyo naman mi. Di mo gikasal sa civil. Nya okay naman na Father kay minyo naman mi. Ana na naman may rights o sagusa. Okay man yun, why problema?
pero naara na sa level sa human laws or legal laws. Ang divine or moral laws wa pa nimo madawat. Nya kita kay kuan man ta, tao man ta og anak sa Dios, duha sad ka balaod ang atong puy-an, ang balaod nga gipatuman dinhis kalibutan ug ang balaod nga gipatuman didto sa langit. Nya kinahanglan dili na magsumpaki ay magkasumpaki gani ang balaod sa kalibutan ug ang balaod sa langit. Kinsa may atong tumanon or sundon? Kinsa man? Kusga? Balaod sa langit. Mao na inikasal dinhi sa simbahan. Inikasal dinhi sa simbahan. Unsa may mahitabo? Mahimo tang valid sa matas Ginoo, valid nga minyo, nya mahimo sa na siyang valid sa mata sa kalibutan. Ingon ana kanindot. Pero magpakasal ka sa Huwes, valid ka sa matas kalibutan, invalid pa ka sa matas Ginoo. Nya dili ka makapuyo dito sa iyang balay sa langit tungod kay invalid man ka. Murabag moadto kag Amerika, ang imong passport padung sa Canada, nya moadto ka sa Amerika, di jud ka dawaton sa immigration. Kaya ang imong passport Canada man, di ba? Invalid man na sa Amerika. Nya kaya ang imong passport dinhira mas kalibutan, isip minyo, di man ka minyo dito atubangas langit, di jud kakasod dito, invalid ka. Kanasang pananglitan kanang kwarta ba matod pa sa balaod sa kalibutan, kinahanglan ang kwarta imo ginang protektahan kay imo ng private property. Di ba? Naanay mga balaod, kawato ng kwartaha, makakiha ka. Pugso nagkuha ng imong bahandi, makakiha ka. Mapapriso na nimong mga tao nga nagbuhat ana, nagdagmal sa imong private property. Unang kusog itang maingon nga private property, no trespassing. Sakto ba na? Porting sakto ha sa human laws. Karon unsa may balaod sa Ginoo bahig kwarta, bahig property, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga nanginahanglan. Ana. Karon nagkasumpaki ba na o wa? Nagkasumpaki o wa? Murag nagsumpaki, pero pwede ba yan na silang magkahuoyon? Nanglitan, protektahi ang imong kwarta o ang imong properties para imong mapagamit sa tanan nga gustong mo gamit sa maayong pagkagamit. Amo na imong koralon, ang imong balay pananglitan, ang imong yuta, imong koralon. Aron kadtong mga buangon, kadtong mangawat lang, kadtong mudagmal sa imong tanom, dili makadagmal, dili makakawat. Nganong imo man ang gikoral? Kay ako ning pabungahon ang akong mga tanom, ikultivate ko ning akong yuta, aron unsay bunga ani ipanghatag nako ngadto sa tanan nga nanginahanglan. Di ba? Mo na siya sakto. Anong di man mo mutuo? Pasabot ang moral laws niya magsugod sa kasing-kasing, ang legal laws ni aranas utok kotob huna-huna ra. Ya kini atong huna-huna mag-usab-usab man eh. Pero ang kasing-kasing kung maunay mo sugod pag desisyon din ana mausab mo na ingos Kristo paghigugmaay mo sa kinasing-kasing gayod. Dili nang gugmang di adiri. Lab na nimo imong bana. Ay lab na nako gipakaslan gud na. Di na lab, pakaslan. Uno magay nakabuk among anak.
Sa unya wa na nimo yaw-yawi, ay kinsa bagoy di magyaw-yaw, ang buangon sa kinastanan, hawa na. Dahil mong kasing-kasing, wa kaabot ang gugma, di ara dire. Imo nang buwagan, hada, uwaw kaig buwagan. Karon na lang, tiguwang na, di na lang kumubuwag, utungon na lang ni nato. Di ara na kutob dire. Nya, wa na ka magsigig kalagot. Sige kalagot, normal man ginang maglagot, wa na, was kasing-kasing. Iling nga imong tupad. Ing naay gugmas imong kasing-kasing. Mao man ikuwang nato para dinhi sa simbahan. Ato simbahan. Ato man ning gikural. Gikural nato ang simbahan oy. Ato man nang siradan, ilak na natong pultahan. Ngano man, kay kun di ilak ang pultahan, di ni nato kuralon, ang mahitabo mano dinhi ang mga way batasan. Kanabang wa pa mo ilang kanidi ay gamitonon sa public worship. Siguro panggubo ning atong lingkuranan, pangbuko ning atong mga stained glass, hugaw-hugawan, kalibangan, labayag basura. Di hugaw kayo igamit nato, pero ato nang gikural, ato nang gisiradan, aron inigamit nato inig simba, kitang tanan nga mogamit inig simba, maayong pagkagamit. Unsa may atong gihigugma dinhi, ang mogamit. Di ba? Kinsa may atong giprohibit ana nga di musod, ang dili mogamit, ang mudagmal. Kutob sa mahimo atong protektahan aron magamit mayong pagkagamit. Mao sa na inyong balay, gikural inyong balay, ginindot inyong lawn tanan diha. Dili na tungod ninyong nagpuyo para na sa gustong mo sulod sa inyong balay nga maayo ang iyang paggamit. Pero pasudla ang gustong mo sulod. Ayaw pasudla kadtong mudagmal sa imong balay. Ano na siya ang time meaning, pero nalahi man atong meaning. Ako ning gikural kay ako ra gid ni. Musud gani mo diri nga di ko kauyo ninyo, patay gyud mo. Ana. Nya kinsa man ang gusto ni Kristo nga pasudlon sa atong balay, matud pa niya pasudla ang mga way balay. Nga simple kayo. Ang way balay pasudlan, mudagmal man na pa dir. Di oy, tudloy lang. Kay kanang way balay, nya gustong musod sa imong balay kay mo pasilong or mo higda diha for few days. Ana, mo respeto gina nimo kun imo lang gid siyang tudluan. No. Nganong di man mungto. Ana, onya kay ang way balay kadto mang manuyupay kay nimong silingan nga gikas prisuhan. Di naman dawaton sa iyang mga ginikanan yang iya sa mga pamilya ning bakwit na mas laing lugar nya wa man siya balay kaila man siya nimo karon nanuktok man kay anha siya mo puyo samtang wapas siya kabalhinan pasudlon dili. Mao na giingon ni Kristo kani manggong moral laws lahi ni sa legal. Unsa may pipilang kakalainan, ang moral law is universal. Kanabang applicable sa tanan. Ang legal laws is more on particular group or sa dintanang tawag-tawagon ani sektoral or murabag personal ba. Ang balaod nato din sa Pilipinas posibleng dili acceptable dito sa laing nasod, pero ang moral laws unsay acceptable sa Spain acceptable din basta moral law. Ikaduha, ang moral law permanent, ang legal laws kanang conventional, magsigig usab-usab. Depende lang sa magkonvensyon. Ang kausap-usap man lagi na pader. Sa una ang pari magatubang o magtalikod. Karon atubang naman lagi. Dili man na siya mao ang balaod. Unsa man na siya? Execution sa balaod. Ang balaod is the Holy Mass. Ang misa ba? Mao'y balaod. Mo na'y moral law. The sacrament.
Inig atubang sa pari, wa man mausab ang sakramento. Inig talikod sa pari, wa man mausab ang sakramento. Maura man ang sakramento ha. Inig gamit sa pari o kaning local dialect, wa man mausab ang sakramento. Inig gamit sa pari o Latin, wa man sad mausab ang sakramento. Maura man ang sakramento ha. Pero ang execution, meaning ang paggamit sa moral law, usahay mag-usab-usab. Gitawag man na siya accidents. Kaya duha man na ka matang ang existence sa usa ka butang na ay essential, na sa essential part, na asay accidental part. Ang accidental mag-usab-usab, ang essential dili. Si Siano 20 years ago og si Siano karon nga gitawag nag Father Siano, pariha ra ba na sila dili? Kaysa una dong Siano man to 20 years ago, karon Father Siano na. Unsa man na nausab wa kay accidental ra man ang pagkapari. Ang tinuod yung essential si Siano. Na siya permanent na ang moral, ang legal, conventional. Muna sa una, ang legal dili pwede nga mabuntis ang usa ka kanini ang public servant nga babae nga way bana. Sa civil service sa una ba kana sang magkabit-kabit, taktako na, karon wa na. Di ba? So muna ang legal, hasta ang essential nakuha gyud. Kuha gyud. Karon proud na kayong uban nga nabuntis, naapay subsidy. Di ba? Nakaroon. Hasta sa mga estudyante, kuan pa lang, grade 10 pa lang, tinukhangay na, total, og mabuntis. Okay naman na. Di naman na siya question ron. Sa una, mga babae, dako kay ng isyo nga mahagkan sa ilang uyab. Dako na dyo kay ng isyo. Karon, masuko pag dihagkan. O lagi, naidaghan ay masuko. Boring, animal dako, di man muhikap. Buwag ganti kay, ari ko kusog muhikap. Ang sa tuyo na, universal ang moral law, particular ang legal. Permanent ang law, sana moral law o niya kaning conventional ang kaning legal. Ang ikatulo og maaparan ako mao ni ang pinakanindot kay ang moral law is connected to heaven, para sa langit. Ang divine, ang legal law para sa kalibutan, physical, material concern. Ang divine is spiritual concern. Muna siya nakanindot. Muna bisag tamparuson pata, bisan pag lubaon pata, ilansang pata sa cross, di kita mahadlok ngano man tungod kay ang atong kalag secured naman sa langit. Sige, lingay mong tupad sa katapusan. Inasugot kag ilansang, sugot na kag ilansang. Nya mo ingon din ka, ay okay na oy, kay total nagtuman man ko sa moral laws. Di okay na kayo. Muna ang mga martyrs, smiling ra kaayo. Kanis San Pedro Bautista, 30 anyos ra ni siya, gilansang na sa cross. Jesus, 33 anyos, gilansang sa cross. San Pedro Calungsod, 17 anyos, gibangkaw na. Si Lorenzo Ruiz, mga 40 anyos rasad, naapagin siya pamilya, wala na, gibitay na dito sa Japan. Wala lagi problema. Nga naman, nagpadayon sila karon nga buhi dito sa puloy-anan nga labihang nindota. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, gamhan ang Dios.
Ang namalit og slots, unsa may mahitabuan eh? Maimpyerno o malangit? Dakong posibilidad malangit. Pero wapay siguro. Dako lang posibilidad. Ano? Congratulations sa namalit. Wa lang sa kuroy update kay ugma na lang. Manindog na ta.